RMN Radyo Numero 1. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, mga suking tigpaminaw sa atong programa karon sa Kahayag o Tubag Katoliko. Dirita mo sentro o mo hisgot mahitungod aning mga kalambuan sa simbahang Katoliko nga sa Biblia dili nato mabasa ang uban nga mga kalambuan, pero ato kining masabot nga uyon kini sa gitudlo sa atong Ginoo. Gibasi nato kining mga pagdugang, kining mga kalambuan ato ning gibasi sa gipamulong mismo sa atong Ginoo sama pananglit sa Juan 14:12. Unsa may gipamulong sa atong Ginoo sa Juan 14:12? Matud pa sa atong Ginoo sa Juan 14:12, ang gusto nga mahimong akong tinun-an, magbuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siyag labaw pa niini. Mao ni ang teksto sa Biblia nga ato nang nahisgutan sa uban nato mga programa nga nangagi o ato po ning gihisgutan sa miagi natong dialogo sangka sa kamatuoran dinhi sa istasyon, no? Miaging Domingo kung wa ko makalimot. Nga gigamit nato ang Juan 14:12 nga ang atong Ginoo dili supak og mga kalambuan liha sa atong pagtuo. Kay kung supak pa siya sa mga kalambuan, muingon unta siya nga ayaw ninyo palaboy og unsa ray gibuhat nako. Ang iyang gisulti, ang gusto mahimong iyang tinun-an. Kinsa man to, for example, tong mga tinun-an nga nahimong tinun-an sa atong Ginoo, no? Mga apostol. Niingon ba ang Ginoo nga ayaw ninyo palaboy og unsay akong gibuhat? Og unsay akong gibuhat maora gyud buhata. Nag-ingon ba ang Ginoo ana nila? Dili, no? Wala mag-ingon ang Ginoo ana. Ang giingon sa Ginoo sa iyang mga tinun-an, ang gusto ko no musunod niya, buti pa sabot, gusto mahimong Kristohanon, okay? Magbuhat sa iyang gibuhat, o di lang kay unsa iyang nabuhat, no? Magbuhat ko no, og labaw pa sa iyang gibuhat, sa to pa ang atong Ginoo dili supak og mga kalambuan. Kay kung mosupak, kay kung naatay mga kalambuan dayon moingon ta nga, uy, supak man sa Biblia. Ang tinuod nga nagsupak sa Biblia kadtong nagsupak sa gitudlo ni Kristo. Ang gitudlo ni Kristo nga palabuan man kuno ang iyang gibuhat. So mao na nga dili sayop ang mga kalambuan diha sa pagtuo. Nahinumdum po ko sa giingon ni Daniel, no? Daniel 12:4, kung wa ko malimot sa bersikulo, nga nag-ingon siya nga moabot ang panahon nga motubo ang kahibalo o muuswag ang kahibalo, no? Daniel 12:4. Moabot kuno ang panahon nga knowledge shall increase, ang kahibalo kuno motubo, muuswag sa to pamulambo. Siyempre, natural man yun nga ang kahibalo mo mulambo yun. O mo po na hiuyon diya sa siyensya. Nga sa siyensya o sa science, naagipaglambo. Kay kanang bata bitaw, ang iyang kahibalo, sa bata pa siya, o ikumpara inig kadako na niya, mulambo man, dili man kay magpermanente. Di ba? So, mao na nga, kung moingon ta nga diha sa atong pagtuong Kristiyano, ug unsa toy nahibaw-an lang ni adto panahon sa mga apostol, nga kung pananglit na ay mga pulong sa atong pagpanudlo nga dili na mabasa sa Biblia, sa ato pa labaw na kay wa na mas Biblia. Kung sabto nato nga sayop na dayon
Supak na dayon na kung wala na sa Biblia kay nilabaw na o nakapi na o nadugang na, dili na pagtulunan ni Kristo. Dili na pagtulunan sa Biblia. Kay ang pagtulunan sa Biblia, mulambo man ang pagtuo. Daniel 12:4, mutubo kuno ang kahibalo niya. Kining kahibalo, duhara man ka klase. Kalibutanon, kahibalo mahitungod sa pangkalibutan lang, o ang ikaduha, kahibalo mahitungod sa atong pagtuo sa Dios o sa atong tinuhuan o relihiyon. Di ba? Mao na nga ang kahibalo nabahin sa duha. Kahibalo nga diri lang sa kalibutan nga atong nahibaw-an na diskubre ugon sa atong na diskubre aning kalibutana. Dayon ang laing kahibalo mahitungod sa atong pagtuo, mahitungod sa atong pagtuo sa Dios. Kahibalo nga Kristohanon. So unsa may giingon diya sa Daniel 12:4, mo tubo kuno, mo uswag. So mao na nga si Kristo kung nag-ingon siya nga kinsa kuno tong buot mo sunod niya, then magbuhat og sa unsay iyang gibuhat nga example og magpalabaw pa gani. Palabuan pa. So si Kristo nagtudlo og insakto. Nga nakabasig yun, kung sa gisgutan na gali sa daang tugon ba, nga gitag na hinoon sa umabot, nga mutubo ang kahibalo. Sa ato pa, kung mutubo atong kahibalo, ang atong mga responses pod, ang atong mga reflections pod, mulambo. Nga nung ato ning gisgutan sa atong segment karon sa programa sa Kahayag sa Pagtuong Katoliko. Kaya naman ko yung mga argumento, mga katarungan sa mga dili katoliko nga kung wala nagalis Biblia, supak na kuno na sa Biblia. Kay pagdugang naman naaman kuno sa Revelation chapter 22 verse 18 to 19 nga mabasa diha nga violation o pagsupak sa balaod sa Dios kanang magdugang-dugang. Nasa Revelation chapter 22 verse 18 to 19 nga supak kuno ang Dios anang magdugang-dugang tag wala na sa Biblia. Naunsaon man na nga ang Katoliko nga pagtuo na amang po'y gibasihan anang mga pagdugang o kanang mga paglambo. Kato mga bersikulo o duha ka bersikulo nga atong naisgutan na. Pero iba man to nga dili supag ang Ginoo nga og mga paglambo. Labi na kung atong basahon ang Mateo 18:18 nga ang matuod nga simbahan gitagaan og katungod o authority sa pagdili og pagtugot. Unsa may giingon sa Ginoo diha? Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Ang inyong itugot diri sa yuta, itugot usab sa langit. Sa ato pa, ang matuod nga simbahan na ay authority sa pagdugang. Kay bisan unsa man kunoy idili sa iyang simbahan, idili sab sa langit. Ang itugot pud niya. Unsa may example nga wala sa Biblia nga gidugang ra sa atong simbahang Katoliko. Atong usbon unsa may example nga gidugang ra sa simbahang Katoliko nga dili nato mabasa sulod sa Biblia. Nga atong giuyunan karon bisag dugang lang. Unsa may example na? Kining pagbutang og mga kapitulo og bersikulo sa Biblia, kini bang chapter og verses? Kay kini atong Biblia parehas man ni og kanang mga libros balaod ba sa atong gobyerno nga butangag numero. Naay mga gibutang diha nga sa panay termino nga gigamit diha sa atong mga law books kanang mga article 1, section 1 o mga inana. Nganong naamay mga numero? Tungod kay aron sayo nato hinumduman, sayo nato tun-an, sayo nato hinumduman kay na may ilhanan kanang mga numero. Di ba? Article 1, section 1 o kanang minana, di ba? Muna libros balaod. Ang Biblia ingunana pod, pero ang ato lang gihingalan chapter ug verses. Unya panahon sa mga apostol, panahon sa mga propeta, wala biya nila butangi og chapter ug verses sa ilang pagsulat. Nga sumala sa history, sumala sa kasaysayan, kinsa may gabutang og chapter og verses, kinsa mang unsa mang relihiyon na, unsa mang tinuhuana sa kalibutan ang responsable nga nagbutang og kapitulo og bersikulo. Katoliko, no? Walang ko'y guide, walang ko'y referensyang gidala.
Oh, ako'y dokumentong gidala, pero daghan ng mga dili Katoliko ang kahibaluan na nga buot ipasabot ni uyon sila sa giingon sa history nga Katoliko ang responsable pagbutang og kapitulo og bersikulo ang aning Biblia. Pero panahon sa mga apostol, wala pa nila ni butang eh. Di ba? Then usap pa'y gidugang ra sa simbahang Katoliko nga di na ito mabasa sa Biblia. Kanang pagdeklara, pila kabasahon ang opisyal sa bagong tugon o pila kabasahon ang opisyal sa daang kasabutan. O kana bang pagkanonize, pagdeklara nga, ang atong opisyal nga mga libro sa bagong tugon, 27 lang. Dayon kung maghisgot po tag Old Testament, 46 lang. O, dili man ta kabasa sa Biblia nga ang mga apostol nag-decide sila pila kabasahon ang bagong tugon, pila kabasahon ang daang tugon. Di ba? Dili na to mabasa nga nagkonsilyo, nagmeeting ang mga apostol, de nag-ingon sila nga ang opisyal nga ihap sa atong libro sa bagong tugon, kinirang 27. Dayon, ang Old Testament kinirang 46, no, sa Catholic version, 46 sa Old Testament. Sa Protestant version, kuan lang, 39. Kay kung atong ilangkob na Old ug New Testament sa Katoliko 73 man, dayon sa mga dili Katoliko 66 lang. Wa man nila giapil tong 7 books kay para nila dugang ra kuno na sa Katoliko. Wala kuno na sa original. Pero kung Katoliko po'y pasultion, dili kay ang Katoliko mo'y gadugang. Oh? Naa na gyud na sa Old Testament. Oh? Kay gideklara man na sa mga konsilyo nga 46 gyud. Kinsa may nag-ingon nga 39 lang. Gikuhaan og 6 ka libro. Mga protestante. Sugod ni Martin Luther. Kay si Martin Luther una-unaan ng magkuha og mga libro diri sa Biblia. No? Unya balihon dayon sa mga dili Katoliko nga ang Katoliko gadugang. Dilioy. Kay sumala sa history ang mga early Christians sama sa mga apostol ang ilang gikutlo-kutlo nga kanon sa Old Testament katong Alexandrian nga naagid tong Baruch na Macabeo ngayon na unya kaso lang pag abot ni Martin Luther sa iyang pagrebuilde sa Katoliko, kay Katoliko man to kanhis Martin Luther, pagrebuilde niya wa naman niya giapil ng kanang Macabeo kay na magus Macabeo god masuportahan nga insakto gyud ang purgatorio kay nakigdebate siya kanang pare, parehas niya pare, pero dili reveal ditong iyang gidebate, no? Kay siya reveal di man siya, no? Nakigdebate siya kauban niya pare about purgatorio, lupig man siya. No? Kay kadtong pare nga kadebate niya mukutlo magmakabiyo. Niya siya dili siya mukutlo ana kay lupig man siya. So muingon din siya nga awa ni apel. So mao na nga duha man gud ka kanon dayon, duha man ka kanon sa kasaysayan, duha man ka kanon ang Old Testament sa mga Hudiyo. Kay sa panahon sa mga Hudiyo niadto sa ilang panahon, wala pa sila close canon. Wa pa nila masirado, wala nila ma-specify gud. Ma-specify ba o kana bang ma-canonize o wala sila final canon sa ilang panahon. Duha ka kanon ang mga Hudiyo. Sa una, kanang Alexandrian o Palestinian. Di na parehas og ihap. Ang Palestinian canon, mao nang pattern sa Bibliang Protestante, nga 39 books lang. Wala tong 7 books. Palestinian canon, kulang og 7 ka libro. Ang Alexandrian canon, kumplito. 46, mao na gisunod sa Katoliko. Niya ang pangutana ron, asa may insakto ana? Ang insakto ana, ang giuyunan sa Kristyanismo. Di ba? Mao man ni akong logic no sa pagdepensa nga ang tinuod yun nga opisyal nga ihap sa Old Testament kadtong Alexandrian canon. Nga naman, kay ang Alexandrian canon giuyunan sa Christian Council. Unya, kadtong
Palestinian kanon, kasagaran sa mga Palestinian kung Hudiyo, wala mo dawat ni Kristo. Di ba? Kung ayaw ni mugtuon kay napaksyon mong ng mga Hudiyo god, na yung mga Hudiyo nga dili mo dawat ni Kristo, na apoy mga Hudiyo nga mo dawat ni Kristo. Di ba? Unya, kanang duha ka kanon sa mga Hudiyo, Alexandrian o Palestinian, dili na sila parehas og ihap sa mga libro. Di ba? Kay ang sa Alexandrian, mao nang gisunod sa Katoliko nga Old Testament 46. Unya sa Palestinian kulang og 7. 39 lang. Mao na nga og asa insakto ana ako para mahimutang consistent og unsay giuyunan sa Christian Council. Wa may naghimo og mga official Christian Council sugod niya tong unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, kini ramang Catholic Council ramang yun. No? Ang unang council sa Kristyanismo, katong Council of Jerusalem, nga ang mga apostol gyud mo'y naghimo ato. Di ba? Katong mabasa na to sa Book of Acts, chapter 15. Unya, kay dili man na muundang, di man na muhunong, kanang mga council, kay kanang council god ang katuyuan nga mag-council o mag-meeting kung unsay mga problema, unsay mga bangi sa pagsabot sa pagtuo, mao nang mag-meeting dayon kay resolbahon man na, sulbaron man ang disagreement, pinagig meeting o council. Unya, panahon sa mga apostol, usara ka council ilang nahimo, katurang Council of Jerusalem. Unya, kay ang iglesia o simbahan ni Kristo magpadayon man na, sa ito pa, kung magpadayon so na po yung mga problema nga moabot, mag-meeting na po. Sa ito pa, mag-council na po. Sumuna nga, sayop ng nagtudlo nga ang opisyal kuno council sa simbahan nga gitukod ni Kristo katurang sa Jerusalem. Dili na mahimo, di na pwede. Kay mulutaw man nga ang mga successor sa mga apostol sa ilang katungdanan, wala di sila authority nga mag-meeting po o mag-council po. Sa ito pa, ang authority dahil nga gihatag ni Kristo sa mga apostol, sila lang, way labot ilang mga sumusunod. Na, masupak man na sa logic sa Biblia. Kay ang authority sa mga apostol, mapanunod man na sa ilang mga sumusunod. Paras manaog ka ng katigayunan. Kanang katigayunan, sige ni kanan, mapanunod na sa anak. Unya, gipasabot na sa buhat 2:38-39, ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak, sa ato pa sa ilang mga eredero, sa ilang mga suksesor na karon kinsa may suksesor sa mga apostoles, sa ilang katungdanan kung mutan-aw tag history. Makita na to na kung kinsa tong giordinahan, kinsa tong gipandungan sa kamot sa mga apostol. Unya, mga Catholic bishops man na kung tanaw na to sa history. Sa ato pa, ang authority na as mga obispo. Sa ito pa, kung mag-council ang mga obispo, mutuo ta. Kay ang authority sa mga obispo, mao man tong authority sa mga apostol nga giingnan ni Kristo, ang inyong idili syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So mao na nga kung magkonsilyo ang mga obispo, mutuo ta. Then karon, balik ta sa giingon nga, unya kay bawal man sa Biblia ng magdugang. Ang tinuod, dili bawal ang pagdugang sa mga butang nga pwede dugangan. O kung ang maong simbahan, gitagaag authority sa pagdugang. Ang tinuod nga simbahan, gitagaan og authority sa pagdugang, masabot na sa Mateo 18:18, ang inyong idili syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Pagkadaghang gidugang sa Katoliko nga gisunod po sa mga Protestante, kana laging pagbutang og kapitulo og bersikulo. Katoliko may butang ana. Ya wala man naghimo sa mga apostol. Unya ang mga Biblia ron sa mga Protestante na may kapitulo og bersikulo nga utang man na nila sa Katoliko. Kay Katoliko may gabutang ana. Kana ganing pagdeklara pila ka basahon ang bagong tugon nga 27 lang nga nituo pod ang mga Protestante, kay sa New Testament parehas man Katoliko og Protestante gidawat ng 27 kinsa may gabuot ana sa ihap nga panahon sa konsilyo sa mga apostol, wa man sila gadesisyon ana. Di ba basa gud ng Council of Jerusalem? Nag-ingon ba ang mga apostol sa Council of Jerusalem nga ang opisyal nga ihap sa bagong tugon 27 lang? Wala. Kay panahon sa mga apostol, wa pa nila ma-compile.
wa pa nila mahashasi, wa pa nila mapilii ang sinulat sa mga Kristiyano, dahil ni judge dahil sila nga, kinirang 27 may opisyal. Wala pa na mahimo sa mga apostol. Kinsa may nihimo ana ang mga successor na mga obispo. Mauto nga, sa Council of Hippo, o Carthage, una ba dahil katong Council of Rome, 381, dito unang gi-canonize, gideklara, opisyal nga ang bagong tugon 27, ang Old Testament 46. Mao na nga ang original gyud nga ihap sa Old Testament kanang 46, kanang sa Protestante kulang na. Nya o ba mo magapamalandong nganong 66 lang ang ihap sa Protestante nga mga libro? Unya ang Katoliko 73, na anay meaning, oy, wa ba mo kabantay ana? Kanang 73 sign of completeness na. Nga naman, ang 7, sign of completeness kay sa ikapitong adlaw guto gibalaan sa Dios ang iyang creation. Di ba? 7, sign of completeness. Then kanang tripod, sign of God na, triune God nga, one God in three persons. Mao nga kanang numero 73 kumpleto na. Kanang 66 asa man na ni samin. Unsa may samin anang 66 nga ihap sa libros mga Protestante, di ba numero manas mananap nga mapintas? Kanang 666? Ngano ang pong nainana man ano? So, pamalandong mo na, ang ihap nga libro sa Katoliko mo'y kumplito. Dili kay ang Katoliko mo'y gadugang. Huh? Gikuhaan hinoon sa mga walay authority sa pagkuha. Diin karon, ang gipasabot gud ni Juan anang bawal dugangan kanang iyang gisulat sa Revelation. Dili pwede magdugang sa debosyon, dili pwede magbutang og chapter og verse kay kung dili pwede magbutang og chapter og verse kay wala naghimo sa mga apostol nya sayo pod ang mga Protestante kay ang ilang mga Biblia ron ilang man gisunod ng Biblia sa Katoliko nga naay chapter og verse. Nga ang mga apostol sa ilang panahon wa pa man mabutangin nila. Di ba? Mao na nga dili tanang pagdugang bawal para sa anang magdugang tag nga balaod sa gobyerno o kanang magdugang tag devotion, magdugang tag disciplinary law, dili man na bawal. Ang gibawal na dugangan mao'y bawal para sa anang gisuwat ni Juan sa Revelation. Ingon siya nga ayaw ni dugangi, di wa na dugangi sa Katoliko. Pero wa mag-ingon si Juan diha nga ayaw niyo dugangi inyong devotion, ayaw niyo dugangi inyong mga pag-ampo. Okay, kung bawal magdugang og mga prayer samaan ng rosary, di bawal po din ang gibuhat sa mga pastor nga mag-ampo og wala sa Biblia. Kay bawal man ang memorize prayer sa ila. Sa ato pa, wala sa Biblia na ilang pag-ampo, dugang mo po na. Wa naman tayo igong panahon mga igsoon. Ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon. Okay, kini inyong alagad sa tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN.